sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Itugyan ko, diha kanimo ang akong kahoyan, kasakit nga iagian, ihupay mo pa akong kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Bayaw ko, alam kanimo ang akong pagdahil, puno sa kalipay, puno sa pasasalamat. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Jesus, mo ako sa dapit na may kasama, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Itugyan ko, diha kanimo ang akong kahoyan, kasakit nga iagian, ihupay mo akong kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak.
sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Jesus, pagkamaayo mo, upa kong kasing-kasing iayo mo. Kalimtan mo pa ang tanan, kung kapagyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Jesus, pagkamaayo mo, upa kong kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Sa pag-alagad, magkapadayo sa atong paghalat, magmalipayo. Kung dunay pagsulay, pailog lang kanunay, kay ang Diyos magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, patayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw, magmaigmatong, sa mga pulong, tanan magka-Diyos no. Likay ang garbo, o tanang dautan, kay ang paglikay mao'y ninigiba. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Mayong buntag ka natong tanan. Amen, hallelujah. Og may buntag sab sa gusto sa Facebook Live, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magkapanalangin ka natong tanan ni ining kabuntagon. Amen ba? Hallelujah. Og magtugod ba ato kabuntagon mga igsoon? Hallelujah. Madaugon jud kayo kay labi na sa maayong panahon nga gipasinati sa atong buhi nga Dios nga mainiton. Hallelujah. So, sa atong pagsimba, sa atong buhi nga Diyos, ato kining ablihan sa pagampo nga pagadadon ni Sis Rasa. Ato tas pagpamarog mga kaigsuonan ko sa Ginoo.
karon kabuntagon atong ihatag ang atong kasing-kasing ug hunahuna ngadto sa atong buhi nga Dios. Ang atong pagsimba ug mga pagdayeg ngadto sa atong buhi nga Dios. Ato una ning ablihan diha sa mga pag-ampo, mag-ampo kita. Labing kamahanan ng mga Dios na ining sayo sa kabuntagon. Nagpasalamat kami kanimo Amahan nga imo kaming gidala diri nga safe and sound Ginoo. Salamat Ginoo sa mga katawhan Ginoo, sa mga kaigsuonan Ginoo nga wala gid kanila gipakyas Ginoo, nga karong kabuntagon Ginoo ilang nahatag, among nahatag ang among kasing-kasing huna-huna para nga na kanimo Lord Jesus. Salamat Ginoo sa imong mga katawhan Amahan nga ikaw ang Dios gihatagan og importansya sa matag usa namo ka kinabuhi. Gihatagan ka na mo bili Amahan, may hinungdan Ginoo ni ami karon Amahan. Nagsacrifice Ginoo nga moari diri Ginoo para ikaw ang Dios among masimba, para ikaw ang Dios among madayeg sa tibuok namong kinabuhi Lord. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo. Ikaw ang Dios Ginoo magbubuhat sa tanan. Even Lord God, sa tanan-tanan Ginoo, ikaw ang Dios nagbuhat ni ana Amahan. Dios ka nga sa limbahon, Dios ka nga walay sama, Dios ka nga mapinanggaon, ug Dios ka nga mapasayloon. In the mighty name of Jesus. Lord, ikaw ang Dios na kakita Amahan. Sa tagsa-tagsa na mo kakasing-kasing ug huna-huna Ginoo. Lord, ikaw ang labaw gyud nga nasayod Amahan sa among kasing-kasing ug huna-huna Lord God. Kay matud pa sa imong pulong, ikaw ang Dios nga nag-usisa sa kinauyukan unsa may naasulod sa among kasing-kasing. Pinaagi sa pangalan na Jesus. Lord, ikaw ang Dios maghinglo in the mighty name of Jesus. Ang imong gahom, Lord God, mo'y maghinglo ka namo Lord Jesus. Aron Ginoo sa among mga pagdayeg, sa among mga pagsimba nga na kanimo, walay makaali Ginoo sa imong igdulungog Lord Jesus. Lord Jesus, bisan pa Ginoo sa mga kaigsuonan Ginoo nga nagpaingon pa diri Ginoo. Lord, amo mga pag-ampo Ginoo, nga imo silang ubanan, imo silang proteksyonan Ginoo. Lord, magpadala ka Ginoo sa imong linibuan nga mga anghel nga mao'y manalipod sa among mga kaigsuonan nga nagpaingon diri Ginoo. Bisan pa sa among mga kasilanganan diri Ginoo, among giampo ug among gihangad nga na kanimo Amahan, nga ikaw o Dios usab magpanalangin sa ilang kinabuhi. Protection, provision Ginoo, kanunay usab nila masinati Ginoo. Lord, ang presensya Ginoo nga gikan lamang kanimo Amahan. Lord Jesus, among giampo nga na kanimo, bisan pa sa modala sa alawiton Ginoo. Ikaw o Dios magapanalangin sa iyang kinabuhi, sa mga backup, sa mga musunglid karon Ginoo. Lord Jesus, imong andamon ang ilang kasing-kasing huna Ginoo. Nga Lord, sa ilang pagkanta Lord God, sa ilang pag-awit Ginoo, walay lain Ginoo nga ang iyang mudawat niini. Ikaw lamang Ginoo. Ikaw Lord ang deserve Ginoo sa mga pagdayeg, sa mga pagsimba. Bisan pa Ginoo mong giampo nga na kanimo, bisan pa sa magdala Lord Jesus sa mga drum Ginoo, sa mo lead guitar Ginoo, bisan pa sa mo bass, bisan pa sa mo piano Lord Jesus. Ikaw Lord Jesus magapanalangin Ginoo sa tanang mga instrument Ginoo, walay mga distraction Ginoo, pinaagi sa pangalan ni Jesus. Nga sa among pagsimba nga na kanimo, walay mga distraction Ginoo. Niining upat ka suok, niining maong simbahan Ginoo. Lord, imo kining kabiran, imo kining proteksyonan sa hamili nimo Lord nga dugo nga giula dito sa cross Ginoo. Lord Jesus, bisan pa Ginoo sa managdala Ginoo sa imong mensahe Ginoo, ikaw o Dios magadihog kaniya Lord. Dihugi Lord God ang iyang baba Lord God, iyang dila Ginoo. Lord Jesus, sa mga mensahe Ginoo nga imong gipaabot sa imong ubos nga alagad Lord God, dihugi Ginoo nga ang pulong Ginoo magdala kani kahom Ginoo, nga kami Ginoo nga excited Lord Jesus, malipayon kami Ginoo nga modawat sa imong mga pulong.
Malipayon kami Ginoo nga makadungog sa imong pulong Ginoo. Kay ang tawo dili gyud mabuhi amahan kung wala ang imong pulong Ginoo. Salamat sa imong pulong Ginoo nga imo na usab Ginoo ipaabot sa matag usa na mo ka kinabuhi Lord Jesus. Lord God, among giampo nga na kanimo Lord. Bisan pa Ginoo sa among nasod, dili lang kay sa among nasod Ginoo, bisan pa sa tanang mga nasod Ginoo sa tibuok kalibutan amahan, ang tanang nga nag-lead Lord God sa maong nasod Ginoo hantod na sa pinakaubos, ikaw o Dios maga-bless. Lord Jesus, ikaw o Dios Ginoo maghatag og peace of mind Ginoo. Butangi sila amahan nga sila mahadlokon nga na kanimo Ginoo. Lord Jesus, imo silang gimahal, imo silang gihigugma amahan sama sa among kinabuhi Lord Jesus. Imo silang gihigugma Ginoo. Lord nga maabtan sila nimo, maabtan sila Ginoo ang uban nga nangulo Lord Jesus sa imong pulong Ginoo. Kay mao kanay buhing giya Ginoo magtudlo sa tawo Lord God unsaon pag kinabuhi, unsaon Lord Jesus pag kinabuhi diha sa imong atubangan Ginoo. Salamat Ginoo sa mga kasimbahanan karon Lord Jesus nga nagtudlo sa spirit and truth Ginoo. Ikaw usab Ginoo mag-bless. Wala man mi kibalo sa asa man nga mga lugar amahan, pero ikaw ang labaw na sayod Ginoo. Nga sila Ginoo sama sa amua Ginoo nga nagtudlo Ginoo sa espiritu ug kamatuoran. Walay laing gitudlo Lord God ang imong pulong nimo Lord Jesus. Imo usab Lord silang proteksyonan Ginoo. Lord, panalanginan usab nimo sila Ginoo. Bisan pa Ginoo sa nagsunod Lord God sa ampulong mo kinabuhi Lord Jesus. Luzon, Visayas ug Mindanao Ginoo. Even sa gawas sa nasod Ginoo. I-bless sila amahan. Lord, padayon ka maghatag usab Ginoo kung unsang may ilang gikinahanglan Ginoo. Material, physical, spiritual nga aspeto Ginoo. Ikaw o Dios magapasinati kanila Lord Jesus. I-bless sila Lord God. Anaaman sila Ginoo sa ilang trabaho, anaaman sila Ginoo sa ilang panimalay. Ikaw o Dios magapanalangin Ginoo. Kay samtang naa sila sa ilang balay Lord ug sa trabaho Lord, naminaw usab sila sa imong pulong Ginoo niining sayo sa kabuntagon Lord God. Ug bisan pa Ginoo among giampo nga na kanimo Lord Jesus, bisan pa sa tagpimanawan Ginoo sa 101.3 Sign FM Lord God, kaluktugan Lord Jesus. Ikaw usab Lord mag-bless sila mga kinabuhi Ginoo. Ikaw o Dios Lord God nga masinati usab kanila Lord God ang mga pabor Ginoo, panalangin nga gikan kanimo amahan. Bisan pa Ginoo sa aduna may mga physical condition, physical kuan Lord God nga pamati Ginoo, anaaman karon sa hospital, anaaman sa balay Ginoo, ikaw sab Lord mag-aayo amahan. Ikaw ang Dios milagroso. Ikaw ang Dios doktor sa tanang doktor. Ikaw ang Dios nga mananambal Ginoo, wala nay lain pa. Ang tanan Lord God nga imuhang gigamit nga instrumento Ginoo, kung wala ikaw ang Dios nga nagpanalangin, wala o wala gyud mahimo ang tao Ginoo. Salamat kay Ginoo nga ang matagusa ka na mo Lord God nga mauli mi Ginoo nga mapuno diha sa imong presensya, katagbawan kalipay nga diha lamang nimo makaplagan Lord Jesus. Lord, among gipangayo kanimo sukad sa among pagsugod hantod sa paghuman, ang imong proteksyon, presensya nga mag-uban ka na mo, ang imong balang espiritu Ginoo nga imo'y makig-uban ka na mo Lord hantod sa pagtapos Ginoo. Dalaygon ka mahan sa walay katapusan kanimo o Dios ang luog himaya sa pangalan na Jesus. Amen. Praise, hallelujah. Usbon ko, maayong buntag, mga kaigsunan sa Ginoo. Amen, hallelujah. O maayong buntag usab sa mga kaigsunan
nga nagsunod sa Facebook Live. Ang Dios magapanalangin sa atong hiniusa nga pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Huwag akong gihangyo ang matag usang atong abi-abihon ang atong makigsuunan diha sa Ginoo. Ino na to nga, Brad, sis, kumusta ang imong tibuok simana? Hallelujah! Atong abi-abihon atong makigsuunan, maigsoon. Gyud kita kalawas sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Ug sa atong panagsimba, atong itugyan ang atong kinabuhi. Kasing-kasing kusog ug una diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Simbahon nato siya diha sa espiritu ug kamatuoran. Hallelujah. We thank you, Jesus. Simbahon ka sa mong kinabuhi, O Diyos. Jesus. We praise you, Lord. Hallelujah. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kinasing-kasing magaduula ko. Ipabati, O Diyos, ang presensya mo. Kanako nga nagpaubos. Hallelujah. Ani aud Diyos ang kinabuhi ko,
Hallelujah. Simbahon ka na mo, Diyos. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kinasing-kasing nagaduol ako. Ipabati, O Diyos, ang presensya mo. Ganda ko na napaubos. Ania, O Diyos, ang kinabuhi ko. Tabangi, O Diyos, na mabati ko ang gugma mo. Ngawa'y paglubad. Tabawa, O Diyos, ang kasing-kasing ko. Iyohang sa presensya mo. Tabangi, O Diyos, hanggang magbati ko ang gugma mo. Ngawa'y paglubad. Tabawa, O Diyos, ang kasing-kasing ko. Iyohang sa presensya mo. Iyohang sa presensya Ania, O Diyos, ang among mga kasing-kasing nangandoy sa imong presensya. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Ania, O Diyos, ang kinabuhi ko. Ania, O Diyos, ang kinabuhi ko. Ania, O Diyos, ang kinabuhi ko. Ania, O Diyos, hallelujah, ang kinabuhi ko. Tabangi, O Diyos, na mabati ko ang gugma mo. Ngawa'y paglubad. Tabawa, O Diyos, ang kasing-kasing ko. Iyohang sa presensya mo. Tabangi, O Diyos, na mabati ko ang gugma mo. Ngawa'y paglubad. Tabawa, O Diyos, ang kasing-kasing ko. Iyohang sa presensya mo. Iyohang sa presensya mo. Hallelujah, Lord. Ihobi, Lord, sa imong presensya. Huwag salamat sa imong gugma. Kanunay naguban ka na mo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Ug sa atong daig diha sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Aduna ako'y basahon nga bersikulo diri sa Salmo 47 bersikulo 1. Nag-ingon diri nga pamakpak kamong tanang katawhan tungod sa kalipay. Dahil ka ang Ginoo pinaagi sa mga kusog nga mga pag-awit. Amen! Hallelujah! Atong dahil ko ng atong buhi nga Dios mga igsoon. Gamita ang imong kusog, ang imong kamot, ang imong tiil sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah! Niya na o Diyos ang imong katawhan. Buday uban ang kalipay. Ubugma diha kanimo. Hallelujah. Niya na o Diyos ang kasing-kasing ko. Malipayon nga buday kanimo. Kayang kalipay nga ibalik sa sulod ning duhano. Walay butang
Sukat pa sa sinugdanan. Ikaw, ikaw, radyo. Ikaw sa kimanayan. Ikaw binaon. Ikan pa sa kasalanan. Among sanay mong hibayan. Why paglubak ang gugma mo. Sukat pa sa sinugdanan. Ikaw, ikaw, radyo. Gikan sa kamiyan. Ikaw binaon. Bisan pa sa kasalanan. Among salay mong gibayan. Why paglubak ang gugma mo, Diyos. Why paglubak ang gugma mo, Hallelujah! Kabalik, kanunay nagkapabili. Wag paglubak ang gugma mo, Diyos. Wag paglubak ang gugma mo. Hallelujah, Lord! Why paglubad ang imong gugma, O Diyos? Hallelujah! Tungod sa imong gugma, ang among sala imuhang gibayran. Dito sa cross, tanan imuhang gibayran, O Diyos. Mo kanihan dumanan nga kaming tanan napasaylo na, Lord. Hallelujah! Ug makadayeg mi kanimo uban ang kinatibuk-an namo nga pagdayeg kasing-kasing diha kanimo, Lord. Hallelujah! Jesus. Ang krus sa Kalbaryo, ang hanumanan sa dako nga gugma mo. Hasan mong tanan, akong sala kapakyasan. Nagmadaogon ka, kaibayan mo ako. Gawas nun na, kamatayon way gahom. Ayan kang simbahon. Paghadahon sa gugma mo, Jesus.
na mo maasoy, Lord. Ang pagkadako sa imong gugma, diri ka na mo, Diyos. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Dili ko maasoy sulod ning dughan ko ang kadako sa gugma mo tanang kalapasan imong gipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Oh, imo lang, Diyos. Imo lang. Langit o Diyos. Saan pang kawalan? Imo tanan. Imo sulod ning dughan na mo, Lord. Awitan ka na mo. Daigon ka na mo, Diyos. Hallelujah. Sulod ning dughan ko, pagpaubos o pagdayeg. Ang kaugmaon ko kanimo lang. Ang tanan kanimo lang, O Diyos. Imo langit o yuta. Bisan pang kawalan, imo kanan, imo
tanan, O Dios. Wala may amua. Kaning tanan, Lord. Gikan kanimo. Hallelujah. Kanimo ang tanang tungog. Imo ang tanang himaya. Wala may amua, Lord. Kanimo lamang, O Dios. Hallelujah. Yes, Jesus. Imo lang langit ug yuta. Bisan pa kawalan imo tanan, imo ang tanang kadunggan. Pasidungog ug pagdali ang Thank you, Jesus. Dalagon ka, O Diyos. Hallelujah. Kanimo lamang, O Diyos, ang tanan. Ang mga pagdaig. Kanimo lamang, O Diyos. Hallelujah. We praise you, Jesus. We thank you, Jesus. Hallelujah. Ang tanang tumugog himaya alang lamang sa atong buhi nga Diyos. Amen. Amen. Hallelujah. Napanalanginan ba ang tanan sa awit makalangit? Amen. So, thank you Jud kayo sa pasalamatan kay ta sa Ginoo no sa kusog nga atong nahatag para kaniya. O karon atong isunod ang scripture reading nga paggadadon ni Sis Ailami. Aral sa pagpamarog ay pagtaw sa tumbuing adus. Ug atong basahon ang pulong sa Ginoo diha sa Juan 4:21 hangtod sa 24. Si Jesus miingon kaniya, "Babaye, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang Amahan. Dini ba niining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhong wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan, hapit na moabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga magsimba sa Amahan, diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran." Ang pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. O karon atong isunod ang testimony. Nasayod man gid kita nga aduna kitay kadaugan sa atong tasatag sa kakinabuhi kay ang Dios nagauban man kanato. Amen ba? Hallelujah. So kini kung ihatag ni Brad Joel. Atong pakpaka tong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Loh.
Ngayong buntag, mangigsoon ko diyas Ginoo. Atong aging Domingo, wala mi makasimba kay na gamay nga kakulian. Pero naminaw lang pumisa live sa radyo o gi pakusgan. Ako din kadaugan atong nag-uma ko samtang namunglay ko. Sige ko pamunglay kanang biya may nahabsag nga lubi sa akong atubangan nga wala pa jud siya malahing, hapit na nalahing baka nang laglalag na nya na buak ang katong sudanan akong sagbot diha jud ka hunong ang lubi sa ako ang atubangan diha bilahan yung moto nga sus ko Ginoo motong atras ko nanghupaw jud ko salamat ko sa Ginoo nga giproteksyonan ko niya nga wala jud ko mo igo ato kay pagkataas ang lubiha nya una na ko naigo ko ato saon lamang kung nga jud ko pasalamat Ginoo nga iya pa jud kong kanang ubanan nga proteksyonan pa jud ko dako jud kayo gugmas Ginoo samtang sige ta niya og mag-alagad ta niya na jud ang pag uban kanunay og ngato sige jud ko kuan nga wala jud ko kahuna-una at paganik po uli kay sige jud ko biyangon Ginoo salamat jud kas tanan nga wala jud ko maigo ug kani tanan pagsulay aron jud alagaran nato siya ug king tanan iya ra jud sa buhi nga Dios ug maorat. Mino, may jud kaya itong buhi nga Dios sa atong igsoon nga iya na sinati nga nakakuan siya nga hapit-hapit jud pero makaingon gyud ta nga thank you Lord kay bisag hapit jud maigo nato pero naa siya nga nag-uban bitaw nga dili kaniya kanang pasakitan nga mga unexpected nga mga panghitabo inana jud kamay ang Dios nga mag-uban jud kanato bisag naagitan niya. So karon natong isunod ang special number. So kay wala man diri ang kuan naka-schedule. So kinsa may gidasig nga muhalad og awit para sa atong buhi nga Dios. So kuan duol lang diri sa tubangan kung kinsay gidasig. Si kuan daw, si Brad Julius daw ang muhalad sa atong buhi nga Dios. Sa atong pagpaka atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. May buntagan nato igsoon para sa pagtoo. Akong halaran ang atong buhing Dios tungod sa iyang pagkamaayo. Guluhan kaniyo dili kabahiran. Lo.
Hello. Salamat ako karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, iyati man niya ko giambingan. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayra sa salapin ni sa bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Ganang nauntad ko kaulo, apan gisap na imo ako, o Ginoo. Pinaagi sa kumamungaway paglubad, sa kagulanan ko gilipay mo ako. Sa man ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayra sa salapin ni sa bulawan. Kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Sa panahon na ako na malando, sa nabiling na kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Umpisan pa ang mga butang nga naangkon ko, sa man ang ibalis ko sa Diyos, sa mga kaayuhan na naangkon ko, di ka bayra sa salapin ni sa bulawan. Ang kinabuhi ko halad ko kanimo. Sa lapin ni sa bulawan, kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Tumugog maya alang lamang sa atong buhing Diyos. Hallelujah. Salamat sa kinabuhi sa atong igsoon. O karon atong isunod ang pagpamati sa pulong sa Dios ug atong andamon atong unahunag kasing-kasing ug atong paningkamutan nga walay makapa-distract aron ma-focus gyud ug aduna kitay mabalon nga pulong o mensahe sa atong buhing a Dios sa atong pagpamauli. O kini pagkadadon sa iyang alagad na si Pastor Gideon. Atong pakpakan atong buhing a Dios sa iyang kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa matagusan nato ka kinabuhi. Ing na imong tapad, dalaygon ang Dios sa nagpanalangin kanimo. So salamat sa Ginoo sa iyahang paghatag kanamo kadaogan sa among pag adto sa ika-unom ka anniversary sa usas atong mga simbahan dito sa
Plagatasanon. Ang barangay Plagatasanon doon ay duha ka simbahan. O niya karong tuiga na napoy tukuron diha gyapon sa sakop sa Gihulngan, diha sa Balogo, barangay Balogo. Magtapad na siya. Dili gyud imo magtapad pero murag naglinya na siya nga simbahan. Diha sa sentro sa proper sa Plagatasanon doon ay simbahan. O niya mudagan og sitio Bantulinaw na apoy simbahan. Niya paingon po dito Balogo, barangay Balogo na napoy tukurong simbahan. O akong gipasalamatan ang Dios nga bisag wa tuod ka kuyog si Brad Sirapin, no, ako ang gipasalamatan ang Ginoo niya. Daghan kay nangumusta ni mo Brad. Kumusta naman si Brad Sirapin? Wa day ka kuyog. Kay gadahom ko nga magmotor ko ug akong asawa kanang kay gidasig pud sa Ginoo nga mukuyog ang asawa samtang nagluto siya sa utan nya dito ko sa taas ning pahaway. Ingon siyang kuyogan nako si kuan Gideon siyang hunahuna nya pagsaka niya ni anak ko dayon niya nga bis kita usay kuyog isa confirm man kaayo sa kung hunahuna mo na nga ang motor amo tang ibilin sa bais nya nakahuna man ko nga naay igsuon nato nga naay shop sa furniture diha sa Santander diha namong ibilin ang motor. Among gitrayan ba nga magbiyahe mi musakay rami og Vihair. Nindot tay kayo kung musakay kag Vihair. Ganahan na gay po kung mobalik didto. Kay nindot man kayo magsigid ang biyahe basta kay magsakay ra ka. Mura kag nasa opisina. Kay bugnaw sad kaayo. Salamat ko sa Ginoo nga ang ato nga kaigsuonan dito naa kanunay ang kusog kadasig kalig-on unya kabalo pa mo unsa mga kaigsuonan inani ang nahitabo. Ang maong simbahan gidumala na sa usa ka alagad nga kaniadto grabe ka palahubog, grabe ka hinginom, matulog sa kasagbutan unya kanang tawhana isog pod kayo. Murag giintapan sa samang lugar ba. Si Pastor Alwin nga usas ato ang estudyante sa basic pastoral, first batch sa basic pastoral training nga diin ako dumala. Padayon siyang nag-evangelism sa maong lugar. Nya magsaka-saka siya sa mga balay. Unya katong tawhana iyang mga anak nagsugod nagsimba. Pero kung musaka si Pastor Alwin, ang alagad sa Ginoo musangyaw sa pulong sa Dios, niya magdaig sila, mupahawa siya. Mulakaw. Unya wala ra gyud pod ang nakanindot kay wala ra pod niya pugni ang iyahang kuan, ang iyahang mga anak. Matud pa niya nga hilasan sa mga awit, hilasan sa mga pulong. Mao gyud ang mga dautan no, hilasan ang mga dautan. Dili ganahan nga mamati, gini ganahan maminaw sa pulong sa Dios sa mga awit. Mulakaw siya. Unya nadugay niyang ikyas, nanday nga ikyas, nakapamalandong siya kay siya sige hubog. Wala pud say kwarta. Lisod pud kaayo ang iyang pagpuyo. Niabot ang panahon nga gidala sa iyang mga anak, di gyud siya mukuyog. Sige ra gyud siya hubog. Nya isog man na siya nga klase nga tao. Inintapan na diha sa mong lugar. Si Pastor Alwin ang alagad sa Ginoo sige gyud sangyaw house to house unya wali sa pulong sa Ginoo. Karon nakadungog man sa pulong sa Ginoo. Nga ang tao di ay nga kung mamati makasabot. Ang tao di ay kung maminaw malamdagan na iyang kinabuhi ug moabot kaniya ang panalangin nga giandam sa Dios. Nagsugod siya og paminaw hangtod naminaw hangtod nindawat sa Ginoo. Sa daling istorya nagpabautismo unya nagpatudlo og karon pastor na atong pakpakan ng Ginoo. Unya nagdala na siya og usa ka simbahan nga niabot nag unom ka tuig maunay among giadto didto. Unya kabalo ba mo? Grabe kuno kay mga pagsulay. Kay miingon ang mga tao kana kay nibalhin og lahing tinuohan. Moana gyud na magkalisod gyud na. Magmahay gyud na nganong nibalhin og tinuohan. Karon atol pod nga audit
Pagbagyong Odette mga kaigsuon na nalupad man ang iyahang bagong tinukod nga balay. Nya nindot pagkag-design. Pagkalupad ning tuwad yagaan sa iyahang kaniadto mga kauban nga mga palahubog. Ingon siya di na siguro sa kumualagan. Murag discourage siya. Pero padayon ra gyud siyang gidasig. Dunay mga pulong nga nagpabilin sa iyang kasing-kasing. Padayon ra gyud siya simba. O niya hangtod ni barog sa isang mo padayon ko sa pagpangalagad. Nya daghan kay mga tao nga muingon niya nga balihin man ko kag lahing tinuhan tan-awa di nakakatukod og laing balay. Di nakakatukod. Mura siya og kanang gitunglo ba? Unya ang mga nagtunglo niya katuro po mga kauban niyang palahubog kaniadto. Nga atbang rapod ang iyang balay sa ilang balay. Sakit bugatan siya, bungol-bungol lagi kuno siya unya pakusgan niya ang iyang sahon nga magdaig sa Ginoo. Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Nakatukod bitaw nagdako kay balay. Dos andanas. Natingala ang mga tao. Ngano kuno nga nakatukod ka? Ingon siya nga tungod kay nag-alagad kog Dios. Kabalo ba mo? Ang mga tao nga nagbebiay niya, ang mga amigo ug mga kaniadto nga mga palahubog nga kauban niya, sige BBI pero mo ni milagro. Every anniversary katong Katoliko nga nas atbang muhatag og baboy para yaon og anniversary. No? Unya kabalo ba mo? Ang mga ning tabang sa luto, ning tabang og limpyo, ning tabang og hugas sa pinggan, mga Katoliko. Ngano man nangutana magud ko nga taga-asa pug kate. Samtang paingon ko sa kaliguan, nangutana ko taga-asa pug kate. Ingon siya nga narba ako atong unahan. Inko nga nya ni simba ka dire. Isa ay pastor kanang dili ko kasimba dire kay naman po may simbahan atong unahan. Inko nga inko asa man ana? Isa kana good Katoliko manggug ko. Kung maayo kay niari ka diri, isa abi nimo nganong niari ko bisag Katoliko ko, nahibulong manggod siya nga si Pastor Jomar grabe ka lisod, grabe ka palahubog kaniadto karon nga na pastor na, gibless sa Ginoo. Uy, atong pakpakan ang Ginoo ana. Kabalo ba mo nganong gibless? Tanawa. Ang iyang balay walay kuryente kaniadto. Ang iyang balay unya ang nakanindot pagyud kanang mag-anniversary kanang mga simbahan. Katong Katoliko nga nas atbang nga sige niya og lutos, sige niya BBI, sige niya og kanang bang murag tunglo bitaw. Sige singkitan gyud siya. Singkitan gyud siya. Karon inig every anniversary muhatag og kuryente unya muhatag pagyud baboy. Kanindot talagi. Muhatag pagyud kuryente. Niya matag anniversary ra. Karon kay ang iyahang mamaan ang pastora, konsyal dating konsyal man, na may project kani adto nga karon na aprobahan. Nga karsada og kanang kuryente. Na sa ikaw galingong kuryente. Nya layo kayo na ang gigikanan sa kuryente. Nya layo kayo ang gigikanan sa karsada. Perting layo Ang simbahan ra gyud giadto na ang pagay wifi atong pagpakan ang Ginoo. Muna nga ingon siya, the more di ay kang mag-alagad, ayaw kalimot, damor di ay kang lutoson. Pag damor di mahitabo sa imong kinabuhi, sa panahon nga dunay kalisod, dunay mga lisod nga huna-unaon, dawaton sa imong nahuna, sa imong kasing-kasing, padayon lang. Padayon lang sa pag-alagad sa Dios, sa pagdaig, pagsimba, i-bless lagi ka. Inay mo tapad, i-bless ka. Kay maumag yun na isaad sa Dios. Muna nga, grabe ang akong kalipay, mga kaigsunan. Imagine na, gikan sa grabing kalisod, matulog og siyempre wala biyay buot kisa magawa ka agig kahubog. Matulog og dalan. Unya atngan na lang po sa asawa. Ya gikan sa karsada sa una, highway, paingon silang balay usa ka oras kapin ang lakaw. Kadto man sa sirapin. Kuyaw-kuyawan ming duha didto. Sa una daghan kay na NPA sa una. Nya muna nga, pasalamat as Ginoo, pasalamat me, kuyog akong asawa. Asif ansahon gyud ang among biyahe, kasuway gyud kog sakay og bihar gikan sa Amlan paingon sa Gihulngan. Niya pag-abot dito sa Gihulngan, duha ka motor ang nag-atang namo, puro mga pastor ang driver. Nindot kay mong dagan niya. Dito gyud minanaog sa simbahan.
Kay naa na may karsada. Nya pag-abot dito, malipayon kay mi nga gi sugat o niya naglantaw mi nga wala pa ang ato mga kaigsuonan. Didto ang ni Atiman, ang ni Amuma, kanang ni tumbaya namo kasagaran mga kaigsuonan. Mga Katoliko, nindot kaayo. No? Nya ingon siya nga musimbaw niya naapoy taga dalagit tuad didto. Katoliko sad nang hugas pinggan atong pakpakan ang Ginoo. O sa ilang testimony, Pastor, ang imong gilagaran nga Dios mausab ang among gilagaran nga Dios. Na bless me nga nung mianhi me kay si Pastor Jomar nga kanato grabe ka pala hubo, grabe na ka kana bitong inintapan diha sa mga lugar karon na usab og i-bless ni Lord. Ang ilang mga anak natarong og ang ilang balay dako na kay ang balay dos andanas. Inana ang Dios nga nagsaad. Munang padayon ta sa pagsimba. Amen? Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan nga mensahe, maghisgot ta sa panahon ni David o ni Saul. Time of David. Kini si David mga kaigsunan, nahimo ni siyang kaabag ni Saul or maingon tang right hand. Kung maingon tang right hand, kung doon na ganing problema ang usa ka hari kay si Saul ang first king sa mga Israelita. O niya, ang nahimong right hand ani, ang close, kumbaga sa atong panahon karon, close bodyguard, si Haring David. So, 1 Samuel, chapter 16, o niya, verse 19, o niya, arita dire sa 23 hunong. Okay. Ingon din busa nagpadala si Saul og mga tao ngadto kang Jesse aron sa pag-ingon paaria kanako si David nga ang imong anak ang magbalantay sa karnero. Nagkuha si Jesse og usa ka asno nga gikargahan og pan og usa ka botilyang bino og usa ka nating kanding og iya kining gipadala ni David ngadto kang Saul. Si David miadto kang Saul og mialagad kaniya. Nagustuhan pag-ayo ni Saul si David o gihimo siyang tigdala sa iyang hinigiban. Unya gipahibalo ni Saul si Jesse. Magpabilin din si David aron mag-alagad kanako kay nakauyon ako kaniya. Matag higayon nga hasulon si Saul sa daotang espiritu nga gikan sa Dios, mukuha si David sa iyang alpa og mutugtog niini og maulian si Saul kay daotang espiritu mubiya man kaniya. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imuhang mga mensahe, mga pulong nga imuhang andam alang kanamo. Amahan Dios sa makagagahom, in the name of Jesus, I declare blessing. I declare anointing. Nga ang matagpulong nga madunggan namo, makahatag namo og giya, kaalam, gahom sa pagpadayon sa pag-alagad namo kanimo. Amahan, i-bless Ginoo ang among kinabuhi. Nagkinahanglan kami sa imong panalangin. Busa i-bless ang matag usa. Ilabi na o Dios sa ako makaigsunan nga naaman karon sa ilang Pinoyanan, nga naminaw sa ilang mga FM radio, sa ilang transistor radio, Lord, i-bless sila. I-bless usab Ginoo ang among mga kaigsunan nga nakigduyog, nakiguban sa among pagdahig, pagpaminaw, pagsimba kanimo. Pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. I declare ang imuhang panalangin moabot kanila. In Jesus' name, Amen. Amen. Akong balikon pagbasa mga kaigsunan ang katapusang linya. Ingon din hinga, mukuha si David sa iyang alpa ug mutugtog niini ug maulian si Saul kay ang daotang espiritu mubiya man kaniya. Dili na to malimtan mga kaigsunan nga kaniadto nakasinati pod ang uban nga mga area, mga lugar, ang uban mga eskwelahan dito sa Magsaysay National High School sa
sa kuan kanang gihulngan naay napulo or 12 ka mga estudyante nga nagdinunggabay. Tungod kay matud pa nila naay daotang espiritu nagdinunggabay. Unya niabot ang panahon, pila na pod ka adlaw, naanapoy nakuyapan. Almost 25 or pataas ang nanguyapan. Unya nadalag yun sa ospital. Ilang gisusi kon unsa ang hinungdan. Moingon sila nga ang uban moingong anxiety attack. Pero ingon sila dili kuno ning anxiety attack kay kasagaran kung naay anxiety attack siguro naara siguro duha tulo. Pero kadaghan man. Nya samtang pauli may mga kaigsunan, doon na po ni plus sa amo ang Facebook nga diapod sa San Antonio, doon na po mga bata nga nasudlan og engkanto. Sa magsaysay sad maupod tong adlaw. Nagdungan. Unya dili po ko ka limot mga kaigsunan samtang ga high school pa ko sa una sa amoang barangay Santo Niño. Doon na po'y mga daotang espiritu nga misulod unya ang babae nga sudlan nila og sudlan sa daotang espiritu. Kana bitaw lain-laig tingog. Nya naay usa ka sulti lahi-lahig tingog, murag magjuwit nay dako, nay gamay, nay pinakagamay, nay pinakadako. Moingon nakaila ko kanimo. Nakaila ko kanimo ni magdungan na kinsa may dili mo dagan. Og maura po ng espirituha ang misulod kang Saul. Nga sa panahon nga si Saul sudlan sa daotang espiritu, dili sa kakontrol. Mag-wild si Saul. Unya ang nakanindot sa panahon nga mag-wild si Saul, matud pa sa atong gibasa, si David magkuha siyag alpha. Kisa nakailag alpha. Kanang alpha usa na ka klaseng instrument. Usa na siya mga instrument nga kwinirdasan, pero ang iyang kwirdas niabot og 24. Katong pasan-pananon gani nagnaimanaygon unya muna si alpha. 24 ka string. Maunay dadon ni David. Unya tugtugon na yun ni David mga kaigsunan. Ang iyahang tugtugon dili mga songs sa kalibutan. Dili mga love songs. Kundili mga awit nga makalangit. Kay si David, dunay Dios nga gilagaran. Si David kung muawit mga kaigsunan matud pa sa Biblia, grabe nga mosayaw si David. Unya he's a leader of sa mga musician si David. Unya mag-awit dahil si David iya dahil tukaron ang alpa, ang espiritong daotan sumalas atong gibasa muhawa. Ang tanan may mahawa. Kabalo ba mo ang espiritong daotan walay laing misyon, walay laing trabaho. Pagsamok ra gyud sa tao. Samoko niya ang tao, lisod-lisuro niya ang tao, hadloko niya ang tao, gubuton niya ang tao. Kabantay mo ang usa ka Pinoy-anan o usa ka kinabuhi sa tao, puno gani or naa gani ang daotang espiritu, wa gyud na say kalinaw. Kanunay na silang bikil, kanunay na silang gubot. Kabantay mo ang tao nga wala na dili uncontrol na, nga dili nakakontrol tanawa. Gamay rang istorya gubot na. Nya moingon daw sa mahumukong ko. Pero espiritu ng daotan. Walay lain nga gipakita diha nga pamaagi aron mawagtang gyud na siya ang pagdahig ra gyud sa Dios, ang pag-awit ra gyud sa Ginoo. Mao na nga si David kung imong lantawon, iyang gidasig ang tanang mga tao nga muduol gyud sa templo. Salmo 150. Ang Salmo 150 gidasig gyud ni David, iyang encourage sa mga tao og miingon diha nga sulod kamo sa iyang templo. Og unsay giingon diha sa Salmo 150, basaha gud na ninyo. Ingon siya, dayga ang Ginoo. Kana bitawng naay unsa na tawagan na daysar? Tuldok ding ana.
Kana bang murag inisog ba? Pero unsay tawagan ni anang anak? Toldo. Dili man po na question mark. Eklase. Kung ana siya, inisog na siya, labi na kung tulo. Siya kita na siya. Nya usara man, inisog na siya, murag, naagoy, kuan ba? Nang buhi, yun ba? Na power. Doon na sa authority, like, ana. Dayga ang Ginoo. Dayga ang Dios diha sa iyang templo. Amen. Ang templo nga gisgotan diha, kung imong lantawon sa Grego, nga pinulungan mga kaigsunan, mga tao nga nagtuog Dios, nagkahiusa. Ikaw ug ako kita ang templo. Kay mag-unsa man ang building ug way tao, di na matawag templo. Mao nang niingon si Apostol Pablo, ikaw ang templo sa balang espiritu. Asa na mabasa? Sa unang Korinto kapitulo 6 19 hangtod sa 18 20. Ingon diha, wala ba ka masayod? Kung basahon usa na kadali, no? Unang Korinto kapitulo 6 versikulo 19. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong lawas, kaugalingon, kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. A word himaya, maunang naa kay time ni Lord. Pagdahig, pagsimba, damor kang mo dahig, damor kang mo pasalamat. Bisan kung dunay mga kasamok sa atong nauna, bisan kung dunay mga kalibog, labaw na sa tanan, kabalo ba mo? Kung dunay kalibog sa atong nauna, gamay ra kay kag pasensya. Uy, sultihan ta mo mga kaigsunan, mao ni realidad sa tao. Pag gamay kanunay gani samok ang imong nauna, dili kayo ka maka-adjust, lisod kaayo alang nimo ang pag-adjust. Unya, kung naa kay kasamok mga problema, mga pangutana na puno sa ang atong naunag mga pangutana, gamay ra kayo ta og pasensya. Masakitan na yon. Masakitan na yon ta. Unya, dili ta ka atubang sa mga gagmay ra kayong istorya. Gamay ra kaayo nga pulong, dili na kay ka masakitan dayon ka. Unya, kabalo ba mo masakitan mo nang naa dayon mga pulong nga namulda nga nang luod. Nya, di na man nakatabang ato. Dili na makatabang arong i-bless ta ni Lord. Dili na maoy pagbati nga makalipay sa Dios. Kay ang giingon sa Biblia, dayga ang Dios, uban ang kalipay. Sulod kamo siyang templo, ug dayga ninyo ang atong Dios. Diha sa Salmo mga kaigsunan itong ibasa, dayga siya tungod kay gamahanan, tungod kay gamahanang mga butang, nga iyang gihimo dayga siya, nga makagahom sa tanan niya, gisunod-sunod dahil na kung unsaon nato pagdayeg siya. Kay nga naman, ako ni siyang gitanaw, kay nakakita ko sa gipo sa social media, nga doon ay usa ka babae, nga nag-discuss diha sa Juan 4, sa gibasa kaganina, sugod 21, hangtod sa 25. Nga niingon dito nga, ingon si Jesus nga, ayaw kabalaka, giingnan niya ang usa kasaramanhan yon nga nagkabo. Sa ayaw kabalaka, kay moabot ang panahon, ingon si Jesus, dili na kamo kinahanglan mo adto sa Jerusalem. Dili na kinahanglan kung asa nimo simpahon ang Dios. Bisag asa na pwedeng simpahon ang Dios. Naaday sa diskusyon. Babae ni nga usa ka vlogger nga daghan kayo sa views. Daghan kayo sa views. Nya daghan pa kayo sa share. Nga iyang gidiscuss dito nga dili na kuno importante ang pagduol og simbahan. Kay makasimba na kuno ka sa bisan asa. Pwede kuno ka mo simba dito manglaba, pwede kuno ka masimba dito magapo, pwede kuno ka magsimba kung maguna, pwede ka magsimba bisag kung sa imong buhaton, pwede ka makasimba. Kabalo ba mo? Pwede kang mutawag ni Lord. Speaking about worship, speaking about pagdaig na ana sa simbahan ang ipakita. Nganuman, dayga ang Dios uban ang panagsayaw. Wala man mo ingon nga dayga ang Dios uban ang panglaba. Wala po mo ingon ang Dios, dayga ang Dios uban ang paguna.
Dayga ang Dios uban ang panagsayaw. Uban sa mga masaba nga mga piyang-piyang, uban sa mga masaba nga mga tugtog, dayga ang Dios ug uban ang pamakpak kamo. Sa Salmo 150, sulod sa templo, mahitabo ang mga pagdaig ang tinuod nga pagsimba. Nya ngano ni ingon man si Ginoong Hesus nga simbaha ang Dios. Moabot ang panahon nga ang Dios Espiritu, busa ang magsasimba kaniya, magsimba diha sa duha, sa Espiritu ug kamatuoran. Ang Espiritu nag-represent na sa Word of God. Ang kamatuoran nag-represent na ng Jesus Christ. He is a truth. Ingon si Jesus, Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Ingon si Jesus, I am the way, I am the truth, and the life. Walay ba kaadto sa aman kung dili mo agi kanako. Usay buot ipasabot ni Ginoong Hesus, simbaha ang Dios Amahan, ang Dios Amahan atong simbahon, pinaagi sa Espiritu o kamatuoran. Dili pinaagi sa iyang inahan, dili pinaagi sa iyang mga apostoles, dili pinaagi sa iyang amahan, nga si Jose, dili pinaagi ni Maria. Pinaagi sa Espiritu o kamatuoran according to the scriptures of the Bible. Buti pa sabot, matod pa sa pulong sa Dios, dili matod sa pulong ni Gideon. Ang akong baba nagsulti lamang sa pulong sa Dios. Wala ko'y pulong ako Igo ra kong naglitok aron madunggan og basabtan natong tanan. Nga sa dihang mo simba og modaig di ita sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, atong simbahon siya pinaagi sa Espiritu. The word Spirit naghisgot na sa mga pulong sa Dios. Mao nang atong mga kanta puno na sa pulong sa Dios. Dili na pulong sa kalibutan nga moingon sana dalawa na lang. Moingon nga ang kanta sa kalibutan, moingon nga say kanta karon sa kalibutan? Nga mga viral karon? Hawak mo ang beat, hawak mo ang malita. Ang mga awit pagkalangit niya, naagyo diha sa pagsimba sa Espiritu, makapa-ablis imong kasing-kasing. Kabalo ba mo? Kung musimba ta, inani ni sa tudloan ta mo. Ayaw dada ang imuhang problema. Ayaw dada. Ayaw pag sud nga naglibog ka, nasakitan ka, ang imurang kaugalingon mo nasindro ana. Dili si Jesus. Ablihi ang imong nauna, ablihi ang imong kasing-kasing ug ibutang si imong nauna mo ni. Sa kadaghang nagkalisod karon. Dili kay ako lang. Like David sa unang panahon. Si David, lisod kay David. Pero damor nga magkalisod si David, damor siyang mudaig sa Dios. Lahi man ang tao nga walay Ginoo nga wa kasabot ug magkalisod, damor hinuon niya nga irason tong iyahang kalisod. Wa ako kasimba kay lisod. Wa ako kasimba kay mao ni. Pero si David lahi. Makasinati gani sa mga pagsulay, damor siyang malipay nga mudaig ni Lord. Tinuod na ay. Unya usa may nahitabo ni David sa diha nga iyan ning gibuhat. Gibless siya ni Lord. Nakaanak siya og grabe nga maalamon nga mao si Solomon. Nya namatay si David nga tigulang na nga namatay siya nga walas malitian. Nakadaig kanunay si David. Nangandoy ba ka ana? Dapat mangandoy ta. Dili na to pangandoyon nga gubot ang atong nauna. Dili na to gusto mga kaigsunan nga makagubot ang atong nauna. Kanang gubot ang atong pagbati, kanunay ratang masakitan, kanunay ratang masilo. Unya sa gagmay ra kaayong mga pulong, gagmay ra kaayong butang, nga di gyud na makatabang aron unta kita i-bless. Naman nato ang mga pagdumala sa atong kinabuhi, tama? Ug naa ang giya sa Dios kung unsaon aron kita iyang i-bless. Tanawa ang kinabuhi ni David sa diha nga si Saul, sudlan siya daotang espiritu. Nakasuway ko mga kaigsunan, sa una uso ka ng bitawng sakasakag balay. Sa unang mga panahon, murag 1990 siguro, kaya na naman ko'y buot. 1980s, 1990s. Nato'y nahitabo sa una mga kaigsuunan nga sayo kaayo mga tulog ang mga tao, alasay, sirado na ang balay. Kay naamay silingan na mo di tuyupan o dito sa kanang alamwas,
parte na sa baes nga naay gisaka nga ang nisaka puti og sinina nga way tiil naglutaw ra sa sagdan tinuod na dili ni siya chismis kay ngano man ang nag-istorya ani nang luspad siya nga nagsugid sa among mga opisyal sa barangay. Ang barangay gyud mga nangusog ato nga okay, patawag ta ng mga tao sa barangay meeting, general meeting sa barangay, unya gidiscuss dito kung tinuod ba ang maong testimony. Confirmation man pod kay dili ra di ay siya ang gisaka. So naa ko noy ingkantong saag nga manaka. Unya hulungihong pug ato basi og kanang lamat ra nga ang mga bata kuno ang biktimahon. Nya naay mga bata atong nangawagtang. Makit-an ra pug pila ka semana. Nya naay bana ditong nawagtang nakit-an nga duha ka semana isa nakit-an taas na kay bungot nya tag-as na kaayo og kuko. Kay alang sa ilang panahon kuno gidala sa usa ka babae nga wala kuno anak dire pakanon sa saging di sa mukaon. Sa usa kuno ka adlaw usa na kuno na katuig nila. Nya naabot man siya duha ka semanang kawagtang sa to pa 14 to katuig mo nang pretindan sa kataas ag bungot tag-as sa kuko. Wala na say brief na say kurol. Nya musinggit kuno sa iyang asawa nga o kuan. Kanang hal naara ko dire, di kuno siya dunggan, di kuno siya makit-an, nagpuyo sa papa. Kanang papa kaila mo papa? Sige, suginlan lang tamo unsa ng papa. Kanang papa pangpang na siya. Kaila mo pangpang? Kanang pangpang nga puro gyud na bato. Unya nay nasungib ana nga murag inani ang iyang plastada niya nasungib na siya nga di gyud maulanan. Mo na si papa sa moa. Mura na siya naliki ba nga didako ni buka ba ana. Nya puro na bato po diri pero ni buka na siya nya diha na siya maghigdaan. Kay mo kuno to ilang katre. Nya ang gibuhat sa pamilya magsigig dukal gyud sa klaro tinuod ni nahitabo. Nakit-an siya kay gibuy-an siya sa iyang asawa do na sila anak duha. Ang daotang espiritu makasulod sa tao kung way Ginoo. Tinuod na. Si Saul atong panahon na gibiyaan sa espiritu sa Dios. Ang misod kaniya espiritu nga daotan. Unya sa diha nga maghari ang espiritong daotan hamukon si Saul. Magwild siya. Magwild. Unya sa diha magwild siya ang iyang buhaton magkuha si David og alpha. Magdaig si David sa Dios ug sa dihang magdaig sa Dios si David ang daotang espiritu mawagtang. Mao na nga gigiyahan ko sa Ginoo og pagtukod og FM station para ang atong balay kanunay magtukar ang mga awit makalangit. Munang akong radyo gibutang gyud nako sa akong labhanan dapit kay manglaba mi akong asawa og dili gani sa kalaba ako may laba ug di pugo kalaba kaming duha. Kaming duha man na magtubangay. Mura bagong mag-uya ba hala labag yun. Nya pintahan na mi maglaba. Una nga mo ang radyo na gyud na. Nya kung dili mi ana sa radyo, hinayan lang namo. Anay po na sa cellphone. Mo na nga nya anak ko sa kwarto, magdahig sa Ginoo. Naa gani kasamok ang atong kasing-kasing. Lisod ra ba kaayo mga kaigsunan kung naay kasamok atong kasing-kasing? Tinuod na. Kabalo ba mo? Usa sa pinakalisod sa tao kanang dili ka kakontrol sa imong nauna. Nga bisan sa gamay ra kaayo nga pulong istorya, sakit na kay nimo. Murag lami na kayo ikuransa. Lami na kayo. Niya saon. Mayong ka nga buhi pamangko. Naay mga inaana nga panahon nga murag tagi ulipon sa kasamok. Pero ang solusyon hatagi ang Dios og mga pagdaig. Mao na nga ingon ang Biblia diha sa Hebreo kapitulo 10 naa siguro nas 25. Ingon diha ayaw undanga ang pagsimba o ayaw undanga ang pagnagtigom sama sa gibuhat sa uban. Kay ngano man sa matag Domingo dili ra kita mo'y nagtigom. Tama ba? Kabalo ba mo? Kung imo rang tanawon ang even ang social media, sa matag Domingo has kang daghanang mga born again nga nagsimba.
Uy, pertindaghana. Imagine sa Negros pa lang, apit-hapit, nagkadugol-dugol na ang mga born again church diha. Nya, kabalo ba mo? Ang mga Katoliko dito, grabe nga mo sigmitar. Muingon sila, kana pastor na. Maayo kayo na. Nausab na. Kay guwa pa na mapastor, haskang libugan ng tawhana. Nalipay silang na pastor at pakpakan ng Ginoo. Nga naman, gubot ang ilang dapit sa wapay pastor. Tinuod na. Gubot ang ilahang dapit na kanunay ang kanang kaguliyang. Grabe kadaghang NPA diha sa Plagatasanon. Pero tinaghan ng NPA na diha. Gani, kabanday mo, pila pa to ka, murag 2018? Ano? Basta kay, naana ko sa radyo, naapa mi sa upra ato. Kanang inigangat yun. Kanang ubos sa balay yun nilang ramel. Katong ramel, tambok nga namaligya o dugos. Tagadidto na. Ubos sa ilang balay, kanang likuonon, diha giambos ang mga pulis. Unom kabuok patay. Grabe kadaghang mga NPA diha. Pero damor nga naay mga pastor nga nagkrusada, nagdaig, nagwali sa pulong sa Dios, ang maong barangay giablihan og nisugot sila nga adunay mga born again nga simbahan nga matukod. Munang nagkadugol-dugol ang mga born again, unya ang mga NPA na bag-o ang ilahang huna-huna og ni surrender balik sa atong gobyerno og usas diha sa ibin gani sa La Libertad doon na NPA nga surrenderes pastor na pagpakpakan ng ginawa na nga naman kay damor isangyaw ang pulong sa Dios, damor nga dunay magdaig anang lugara, damor nga dunay mag-awit magdaig sa Dios anang lugara, dili makahimo ang daotang espiritu pagsakit sa mga tao. Tinuod na. Muna nga, kabalo ba mo? Ang solusyon ragyod aron walay kasamok ang atong una o pagpuyo, walay mga espiritong dautan nga makahilabot. Daiga ang Dios. O niya, ayaw gyud wad-a ang pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Diha sa mga awit. Muna nga, ang usa ka balay, sige na siya tukaran og mga awit makalangit. Astang kanindota lahi sa balay nga sigig tukar og dili maayo or sigig kana bitang balay nga sige og litukan og mga bad words na ang kalisod musod na ang gubot muna nga gigiyahan ko sa Ginoo nga mutukod og FM para ang tanang mga tao diri matabangan dili na ko bali kung dili sila mo dawat. Importante, nakatabang ta. Moabot ang panahon doon na tayo krusada. Munang ato ang mga music team, musician, ato ng seminaron, preparation sa umalabot ng mga panahon ng makrusada ta. Dili man tuod diri sa barangay, laing barangay. Kay nagtuo ko, usa ka nga gigamit sa Ginoo. Dili kay akura. Amen? Igamit na sa Ginoo para ang iyang panalangin, ang kalinaw, muhari sa nagalaing mga lugar. Kay lisod kaayo sitwasyon mga kaigsuonan katong nahitabo dito sa San Antonio. Muna nga ang ato yung buhaton sumala sa giingon sa Biblia mga igsuon, ingon diha nga si David sa dihang hasulon si Saul sa daotang espiritu ang iyang buhaton mukuha sa alpa. Kung sa atong panahon mo kuha sa gitara, nindot kay, imo lang, Lord, imo lang, kanindota. Amen ba? Ato pagpakan ang Dios, no? Salamat sa Ginoo. Ya, doon na pag yung mga mensahe, mga kaigsunan, nga ang pulong sa Ginoo, kinahanglan. Ingon diha nga, simbaha ang Dios pinaagi sa espiritu o kamaturan. Buti pasabot ka ng espiritu diha, kanang mga mensahe ni Lord. Unsa may mga mensahe ni Lord? Nga naghisgot sa gitawag espiritu nga mao ang mga pulong mga mensahe. Simbahan siya pinaagi sa espiritu. Buti pasabot duna kay masabdan sa mensahe sa Dios. Amen ba?
Unsa may mensahe? Simbaha siya uban ang kalipay. Nya naman gyud mga panahon mag-uol ka. Doon naman gyud panahon gubot ka. Tama? Dili magpasabot nga di na lang pug ka mo simba kung guol. Buti pasabot inigdala nimo sa imuhang kaugalingon diri sa simbahan. Itugya ni Lord, Lord, na ako'y kabugaton apan maayo kayo ka. Na ako'y problema na ikasamok sa akong nauna apan maayo kay ka. Dahil mo awit ka. Itry ko na ninyo. Inigsulod diri. Nya musud ka sa pagadae. Nya muabli ang imong nauna, ang imong kasing-kasing sa pagsabot sa unod sa mensahe ba? Amen ba? Simbahon ka sa kinabuhi ko. Niya, ang imuhang una-una, ihatag ni Lord. Imuhang una-una nga naasa sa iyang trono. Balaan siya. Dili siya mulingiw sa idihang musimbak taniya. Dawaton taniya. Iblas taniya. Muna ibutang sa itong nauna. Biyaan na itong gipasakitan ta, giinsulto ta, watatag da, wata, gibalibaran ta. Uy, naabay panahon nga, malibaran ka, mangluod ay sakit kayo na. Sa imong una, mura wala nakatagda, mura kagiridjig ka. Mura naapagay pinakasakit nga imong una-unaon, dili nakabililhon niya. Drama ba? O, maginay usahay, bation. Labi nagkasingkahan. Sakitan din ka, lugos na kaginawa. Pero ang solusyon di ay mudaig na ka ni Lord. Kay trabaho na sa yawa, trabaho na sa daotang espiritu, kay ang misyon sa daotan, samukon ra gyud ta. Amen ba? Nya kabalo mo, kung ang daotang espiritu may maghari sa Pinoyanan, ang mga batan-on dili na magiyahan. Niya asa man sila paingon? Kalisod, kalaglagan. Ngano man, moabot ang panahon, makabuhat na sila daotan, minteryo presuhan may padulngan. Unang kitang mga Kristohanon, dili natutugutan nga ang mga chance, opportunity nga giandam ni Lord, blessing nga giandam ni Lord, kita ang maguna. Unsay buhaton? Kanunay tang musimba niya. Ato pakpakan ng Ginoo mga kaigsunan. Muna nga sa simba namo didto mga kaigsunan pagkanindota. Portig yung nindota. Niya kaniadto maglisod sila og kuan ay panahon duha usa ka baboy ang ilahang ihawon usa ka baboy unya kay katong Katoliko nas atbang mohatag man duha ka baboy kabalo pa mo sa ikaunom ka anniversary didto sa Bantolinaw Church nga gidala sa ato ang usas mga estudyante didto 4 na kabuk baboy ang giihaw paganindot 4 duha ang litson duha ang gilapa nya mubalibad naman ta ko hindi ko moadto kay murag kanang feel na ko sa lawas murag nahago sad ko atong panahon na. Pero ingon man sila nga pastor, kuhaon lang kanamo. Kuhaon jud ko nila. Magmotor ra sila kuhaon ko nila duha ka buk motor. Ingkong ay na lang kay murag kapoy pug kay ilingkod nga piti pong inita di magi ko magmotor kay piti yung tayo Nindot kaayo di ay magsakay ra kag bus o magsakay ra kag dihair. Nya kabalo ba mo unsa? Karong July 14 giimbitar na po ko sa Bugo. Kay ako'y publishingon sa usa ka balay nga napalit taga Japan. Oy ato pakpakan ng Ginoo. July 14 padtuon kog Bugo para kitay mo bless sa usa ka balay. Nganong kita man tungod kay nakita nila nga gauban ang Dios sa atoa. Wow. Nag-uban ang Dios sa atoa kinsa man gud ta. Mga igsuon, ang ako nakita, giubanan ra gyud ta sa Dios, gigunitan ra gyud ta sa Dios. Nganong gigunitan man ta sa Dios? In-ani ni siya sa panahon nga daog-daogon ta, sa panahon nga kita samukon, wa tay laing buhaton ang pagluhod ra niya. Tinuod na. Muhila ko sa Ginoo. Muhila ko sa Ginoo. Sa panahon makadungog kog mga bugat nga mga pulong, mga bating nga istorya, ang solusyon ipiko ra ang tuhod. I-try ra guna ninyo. Kamong mga bana. Try mo nga mo atubang mo sa bungtod. Bungbong ba? Bungtod dili bungtod. Bungbong. Nya muluhod mo. Kanang wala makakita ninyo. I-try na. Ligunon ka. Ang kaniadto nga sakito, masakito nang imuna-una, masakito ang pagbati, dali ka bitong masilo. Kanang dali masilo, naaraman guna nato.
Naragyo na nato. Di man ko ka, pwede ra manggod nga di ka masilo. Pero nganong masilo mangyod? Kay walay nitabang nimo nga bala ang espiritu. Ngano man, trabaho sa yawa ang pagsamok ra gyud. Juan 10:10. Ang trabaho sa yawa ang pagguba, gubuna sa yawa ang atong kalipay, kaharuhay sa atong kinabuhi, saktog kaon, saktog pamahaw, saktog paniudto, saktog panihapon, naapay snacks. Wala naman tay kulang. Unya sakto tagbiste. Wala naman tay kulang. Pero kung dili ta, kana bitang dili ta, say tawag ana, dili ta kontento. Ay, nako, bisag daghan pagkag kwarta. Mangita na pugad ang kwarta. Bisag daghan pagkag inani. Ngita gyud ka. Samok kayo ng TikTok. Sige, bagid-bagid ito. Tinuod ya na. Nya. Onya og maistoryahan, masakitan dayon ka. Masakitan dayon ka. Tinuod na. Nga pwede ra magyugang maglipay ka kay kadaghang naglisod diha. Ang mga tao nga naa sa prisuhan, ang mga tao naa sa hospital karon, daghang nangandoy nga moingon sila. Bahalag lisod basta kay di ra ma-hospital. Tinuod na oy. Bahalag adto ra ko gawas basta kay di ra ko mapriso. Pero kanang wala ay daotang espiritu, moingon nga mahagit mo adto bahalag ma-hospital, bahalag ma-minteryo, bahalag ma-kuan. Ngano man ang dautan mang espiritu nga naoy nagsamok niya. Mao bitaw nang kita mga Kristohanon, mga kaigsunan nganong gitudluan ta kay dili tinuod maayo nga mosimba ta nga dili ta kantigong mogamit sa atong kaugalingon nga naa man day solusyon nga damor na itang mosimba nga modaig niya atong una-una atong kasing-kasing dili nato ihatag sa mga kasamok. Iblis dayta niya. Si Pastor Jomar mga kaigsunan grabing lisura sa unay. Nya kabalo ba mo ang lalaki nga naibesyo perting luoya ang asawa. Maglisod gani nagpalit bisan gani ang bra. Tinuod na lagom na kay bra. Nya usahay hiktan-hiktan na lang. Mga panty naglukot-lukot na ang kuan. Tinuod na mo istorya ko in practical. Pero karon ang ilahang balay pinintalan na. Ngano man gibiyaan niya ang bisyo. Og giyang gipulihan sa mga awit para sa Ginoo. Palit din siya og kuan sound system. Palitan niya ang simbag sound system kung nindutan na. Na ini mga sound system. Unya isa pastor. Salamat nga nakasulod ko sa imong klase. Kaya ako masang gipasulod sa akong klase sa training basic pastoral. Matag Lunes. Isaabi nimo kung wala pa tuon sa kaha kay gilig-on naaday mga pagsulay. Nya after sa mga pagsulay, grabe ang blessing ni Lord. Wow. Ato pakpakan si Lord. Una nga ato ra gyung dumalahon ang atong kaugalingon sa mensahe. Mo nang yung simbaha ang Dios uban ang pinagi sa espiritu ni unsamang unsay sunod kamatuoran. Wala tay laing sampiton nga ngalan. Dili si Maria, dili si Jose. Dili ang mga ngalan sa mga apostoles. Ang gitudlo sa Biblia, sampito nato muampo tas amhan pinaagi sa ngalan ni Jesus. Muna ang tanami mo, Jesus. Jesus Christ. My Lord. My Savior. My Provider. Siya man gyud ang maka-provide sa tanan. Amen? Simbahon na to siya diha sa Espiritu. Buti pasabot sa mga awit, makalangit, mga pulong, mga minsay sa Dios. O niya, simbahon na to siya pinaagi usab sa kamatuoran. Pinaagi ni Jesus. O niya, the word pinaagi ni Jesus, naa diha ang karakter ni Jesus. Unsa man yung karakter ni Jesus? Unsa man ang karakter? Batasan, kinaiya, behavior. Simbahon na to siya pinaagi ni Jesus. Dadon na to ang kinaiya ni Jesus. Inani ni. Naanay sa mga testing sa atong kinabuhi. Even sa ato ang tagsatag sa kapinoyanan. Ang testing diha, basic kayo. Ingay mo tapad, basic lang na. Ang testing mo ni, usahay ang asawa masingkahan sa bana. Usahay ang bana masingkahan sa asawa. Usahay ang asawa balibaran sa bana.
usahay ang bana balibaran sa asawa. Unya sa ako nang gikaingon kung naa kay naidautang espiritu nga nagapamuhat or kawahanon kinaiya dali kang masilo. O dili na makatabang nimo aron ka malipayon. Ka-enjoy pa lang sa kinabuhi. Adunay Ginoo. Amen. Nya nindot pag yun kaayo ang pagpuyo mga kigsunan bisan kung kitistingan apan holding hawak kamay ra gyapon. Nindot kayo nga magbiyahe mi ako yung gipos lahi gyud ay kung magbiyahe asawa ka uban. Nindota. Natinindota oy. Mura bag katong nagbiyahe mi gikan sa Cebu sa una paingon diri nga mamisita ko nga magholding hands mi nga kung unta masawa na masawa na tika. Nasawa naman yun, anindota lagi. Muna yung ingon day tsare nga naana sa authority nga mo yung ako na siyang bana. Kaya naman, lahi yun kayo kung ang imuhang pamilya, imong asawa. Pero na-i testing, na-i trials, na-i usahay mag-misunderstanding. Pero tungod kay nag-alaga tag Dios, mauni, ang pulong ra gyud sa Ginoo maoy hinigiban. Unsay pulong sa Ginoo? Bana pailob ra. Asawa pailob. Pero na usahay, murag di ka kapailob. Tama ba? Tinuod na. O say buhaton, itulog ra. O itulog na. Itulog o kahay paminaw mga awit. Marelax man na imong nauna. Naapa kay problema, mo atubang pagkag problema, mangita pagkag problema, may matay na lang ko ani. Ay. Inari mo kagulingon, drama rin yung tanan. Amen? Hayahay kayong kinabuhi eh. Tanawara ko ng mga tao, uban. Naglisod sila. Pero ikaw ka maglisod. Be contented. What you have. Tama? Kanang si Angel, no? No? Ulipay ko ni Angel, mga kita ko niya. I hope, and I pray, mga kamong mga babae, ayaw mo og kanang twinkle-twinkle lang inyong pagbati sa mga lalaki nga kunuhay gwapo. Tanawan ninyo ng mga lalaki nga musabmitar sad sa inyong gugma. Oy, lantaw mo na ako mga babae. Ayaw mo sulod og problema. Kamo pong mga lalaki, paminaw mo sa pulong ni Lord. Hayahay kay nang makapangasawa, makapamanag na ay respeto sama ni Angel. Ako hayahay kay ko. Nga maglantaw ko nilang tsari. I hope ang kinabuhi ni Dong Angel, day tsari, mahimong ihimplo sa mga batanon dire. No, mana nga, kuan, dumalahan yung kinabuhi nga dunay kaugmaon. Amen? Dumalahon na to itong kinabuhi nga dunay kaugmaon. As 12 naman, unya, oras na sa ato ang pagtikang na usab sa laing hugna nga pagsimpa. So ato ang daigon ang Dios, no? Ampo ta, amahan namong nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga mensahe, mga pulong nga imuhang gibutang sa among kasing-kasing din. Imuhang gipakita nga ngamong kinabuhi kinahanglan magmaya, maglipay gado nami Dios. Dunay mga pamaagi nga imong gitudlo nga kinahanglan namong buhaton. Busa tabangi kami sa pag-apply niini. Sama sa akong mga igsuon nga as bantulinaw imong gipanalanginan. Maingon man ang among mga kaigsunan o mga nagpaminaw karon imo usab nga silang i-bless. We declare blessing in Jesus name we pray. Amen. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan. Amen. Hallelujah. Ari kita sa paghalag sa tithes and offering. Magmatinod ano sa paghalag sa iba na pulo na paghalag. Buhat punta
aron pagkahalaga. Sikreto kini sa panalangin, maablik ang Ama sa langit. Sa langit, inuubo sa matagay na panalangin. Buhat ang takinig, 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 buhat sa Ug akong ihatag ni Brad Serapin alang sa pag-ampo sa tithes and offering. Atong pasalamatan ang buhing Diyos sa Heavenly Father, thank you so much this wonderful day. Pagkamayo ni mo, Lord, sa imong pulong. Lord, i-bless ang salapianon nga bahin. Tithes and offering, Ginoo, ikaw magapanalangin sa mga kamot, sa mga mata, sa mga tao nga matindaanon diha kanimo, Ginoong Dios. Thank you so much, Lord, nga imo nang pag-ablihan ang bintana sa panalangin, Ginoo. Lord, naghulat mi, Ginoo, sa panalangin. O kini Lord, madayon gini Lord, kay dili man gini mo mapakyas. Ikaw ang Dios nga walay landong ipagkausap, walay landong nga makatagpilaw, Ginoo. Ikaw ang source sa everything, Ginoong Dios. Salamat sa Ginoo sa proteksyon sa bawat isa sa amin, Ginoo, nga imo ming giproteksyonan. Kanimo lang ang dungog himaya, Ginoong Dios. Walay lain na mong pasalamatan. Ikaw lamang, Ginoong Hesus. Ang tanang Kristohanon magaingong. Amen. So ato tas mga pagpahibalo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Amo presider karong umaabot Domingo kay si Sister Aiden. Unya amo piniprayer kay wala man makadayon si Brad Serapin kanya kay kanang sunod na pud iya ha. Open in prayer. Unya scripture reading kay si Sis Chari. Testimony si Brother Julius. Nya sa gihapon, special number kay Tamayos Family Jason Jijimi. Kay wala man sila kaari kay naglubok sila ice cream. Kay daghang order ilahang kuan ice cream kay gi-bless mas Ginoo. So kuan sa gihapon wala usa tay disciples training kay kanang wala pa man mahuman ang dula. Ya, usa sa atong mga kaigsuonan diri kay Apilman. Nasugdan naman jud to niya, hapit naman pud mahuman ng paugnat sa kusog. Ya, sa mga July siguro makapadayon ta sa disciples training niya ni Pastor Gideon akong gihatag. Okay, no? Padayon na to nga dadon ay sa mga pag-ampo ato ang malabot nga youth camp sa Disimre. Ako na ipabalo sila, excited na kayo ang mga young people. O agad ng ubang mga simbahan ilang imbitaron. No? Ya, ato nang iampo nga tulo ka adlaw, mamanage na to ang pagdumala sa tanang mga young people. Daghan kay na kay tibok simbahan man na nato. Kitang mga nadiri back up ra kita, no? Unya siguro karong July 14 adto mis Bugo nya mohapit mi sa usas lugar nga among gikrusadahan para maistorya nako kung sa ka pastor po dito na po tay simbahan niya sa Bugo asa kuan dito sa Bourbon, no? Nindot kayo. Unya sunod nga Domingo di pa siguro gyud taga kuan ana sigurado og nabay klase sa atong training. Og wala naman siguro ipahibalo, no? Ato tas pagpanindog, ato ang ibayaw atong mga kamot, ato ang
pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo nga naghatag na itong mensahe. Amahan, amo nga Dios, salamat amahan sa imuhang mga panalangin, sa imong mga pulong, mga mensahe nga nagdala ka na mo kusog, kadasig, sa pagpadayon nga nagpabilin kanimo, sa pagpadayon, sa mapausanon, mapailubon, og dunay gugma, pagigdait, magsugod dihas Pinoy-anan, matagusan na mo kaugalingon. Padayon mo kaming gibless, padayon mo kaming proteksyonan sa bisan unsang dautan. I declare nga gikan sa mga kabataan, ngadto na sa mga batanon, mga hamtong kanamo karon tanan Ginoo nga mga tao nga nakahala diha kanimo, nakadaig kanimo, kanagsimba kanimo. I declare and we claim, O God, nga protektado mi sa imong gahom. Walay bisan unsang daotang espiritu makahilabot, makaduol. Ang imong gahom manalipod, ang imong gamahanang mga anghel magkauban kanamo. Pinagi sa grasya sa mga Ginisus, gugma sa Dios Amahan, sa pag-iusap balang Espiritu Amahan, maguban ka kanamo, protection ka na, gikan karon hangtod sa imong pagbalik. In Jesus' name, Amen. Lord, salamat Lord, ninimong pan. Salamat sa imuhang pagpanalangin sa tanamo. Ambit ini, nahimo kining medisinal sustansya, makaligon kani sa mong lawas. In Jesus' name we pray. Amen. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay, diha sa pagtuo, daygon ta ang Dios. July, sa bulan July na atay seminar sa mga worship team. Thank you and God bless. Me alive, is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my hands that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my hands that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my head that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my head that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Pagkatamis sa imong saad, kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. O Amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tawo imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta, sa lumbang agisal mo tata, kamay kusog sama sa agila. Dili ta magkaruya, kay katabang tasya, nga magpasan sa atong mga dala. Pagkatamis sa iyong saad, kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. O Amahan, ikaw ang
sa larawan o panagway mo. Sayaw mo luksuta sa lumbang agisal mo tanta nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang tasiya nga magpasan sa atong mga dala. Sayaw mo luksuta sa lumbang agisal mo kanta nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang tasiya nga magpasan sa atong mga dala. Dili ta magkaluya kay katabang tasiya nga magpasan sa atong mga dala. Nga magpasan sa atong mga dala. Yes, God bless. Bye-bye. Happy Sunday.